Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Inyong higala kabisaya nunay B. Malipayon nga mopaambit kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Ephesians kapitulo 6 bersikulo 23 nga nagkanayon. Ang kalinaw mahiadto sa mga igsoon ug ang gugma uban sa pagtuo gikan sa Dios ang Amahan ug sa Ginoong Hesus Kristo. Kini usa ka tipikal nga benediksyon gikan ni Pablo. Ang bugtong tinuod nga kalinaw anaa kang Hesus. Gisulayan ni Pablo ang pagpahayag kanila nga ang Dios nga Amahan ug ang Ginoong Hesus Kristo nagdala og pakigdait ug gugma kung sila adunay igong pagsalig aron makadawat nini. Nagpasabot nga ang tino nga kalinaw, gugma ug hugot nga pagtuo ang nagbalik-balik aron matisok kini sa mga panghunahuna sa mga tao. Kining maayo nga mga sulat. Salamat og maayong adlaw.